Sa dakong kasadya, sa ulo nato ang adlaw nga tawhan sa mahal nga Birhen Maria, kay kaniya misubang ang adlaw sa katarungan si Jesucristo nga atong Dios. Sa ngalan sa mahal, sa anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang ginumana ka ninyo. Dugang panunggan at daw natawhan ni Michelle Torindo o sa ngalan sa atong Victor, Father Ondo Roma, Father Diding Aguilar, Father Edward Tabada, sugdan nato kining Santos Camisa, pinaagi sa paghinosol sa atong mga sala o kalapasan. Itang tanan, Nagakumpisala ko sa Diyos, nagawa sa tanan. Kung kanino may suon, na malakas ang kuyawan, sa nauna sa kulungan sa buhat, at sa lapag buhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong sala. Pusa na mabuyo ko ng Santa Maria, Talalay-Gulay, sa talamang hiyong mga santos, o kanino may suon, aron nyo kami po sa ginoo nga atong Diyos. kaalayan kita sa Dios nga makargahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadon kita niya ngadtos kinabuking dayon. Amen. Himaya sa Dios sa kahitasan. Himaya sa Diyos dito sa langit. Pagkadaig sa iyang mga tao, dinig sa Nagagahong sa tanan, nagasimba kami kanimo, nagpapasalamat kami kanimo, nagadahi kami kanimo, tungkol sa imong Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Ama,
sa himaya sa Diyos sa mahal. Himaya, himaya sa Diyos. Amen, amen, amen. Magampo kita si Juan Pablo II, mga igsoon, miingon usab na sa birthday ni Mama Mary, birthday usab ni Jesus. So apil usab nato si Jesus pag birthday. O kadto usab nga gimension nga ato lang ilang adlaw na tawhan karong adlaw. O kana po atong tapad walang tuo ing na po happy birthday. Apil ko na wa man na 1 meter distance ani. Apil ko na, apil o kung ay lang ituklod. Magampo kita ihatag sa imong mga alagad na ngamuyo kami Ginoo ang gasa sa grasya sa langit kay ang pagkatao sa mahal nga berhen magdugang unta sa malungtaron nga kalinaw. Maingon nga nagpasidaan kini sa sinugdan sa among kaluwasan. Kini among ipangayo pinagi sa among Hesus Kristo mong anak nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ang pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Mikias. Katawhan sa Jerusalem, panagan kamo kay misulong na ang kaaway. Giataki na nila ang mga pangulo sa Israel. Miingon ang Ginoo, apan ikaw o Bethlehem Ephrata, bisag ikaw ang labing gamay nga lungsod sa Huda, anha magikan kanimo ang usa ka hari sa Israel. Kansang kagikan, sukad pagayod sa kakararanan. Busa, itugyan sa Ginoo ang iyang katawhan sa ilang mga kaaway. Hangtod nga mga anak na ang babaeng nagbati. Unya, ang tanan niyang kadugo nga gipamihag, mamauli na sa ilang nasod. Inig-abot niya, harian niya ang iyang katawhan sa gahom nga gikan sa Ginoo, ug sa kahalangdon nga gikan gayud sa Ginoong Dios. Magpuyo nga layo sa kadaot ang iyang katawhan, kay ang katawhan sa tibuok kalibutan muilaman sa iyang pagkagamhanan ug magdala siyag kalinaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nagasadya ko pag-ayo diha sa Ginoo.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ang pagmantala sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ikaw o Ginoo. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Jesucristo. Ang iyang inahan nga si Maria, sinayuran ni Jose. Apan sa wala pa sila magtipon, nagkamatikot si Maria nga nagsabak siya sa dalang sa Espiritu Santo